ako. Ako nagabako sa tingog ng kasing-kasing sa mga saad sa pagtuyo o pagdawag kanimo na akong kapitas itungod Ginoo na kami magkahisa sa kasing-kasing pinaguna bisa kung sa inyong tabo maayong dautan sa kamugaw ng kapitos sa sakit ng mga pagtawas ang walang kamatayon mula ka namin. O ako sa gawin sa simbahan, sinaksihan sa kanay na niya ang tingin, nagalikon o nalangin sa mundo sa kaniluon, ngayon karong gimbak ulo, sa ngalan, sa mahal, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen.